naman. Mo ana lagi ko pero ayan apod og humaning ulan. Oh, kaulan nung kayo. Ay nan og ako ning pogson di mo makana ko na maulan lang kuana nang mahibalo magkawala tay. Ay naman dili day ka makasabot. Nang pogson ako ni og kuno bisag dagkong kayo. Maamtan kog ulan ani. Sir, Ana ra lagi ko nya. sir, Ay naman ni siya. sir. Tagag cellphone, sir. Kinsa gyud wala mingawan ang gimingaw Apo mo ko mga CD, ari, sir. Masay ganahagag mga CD, sir. Wala lagi ko. Sir, Mga alas 6. sir. Tagag cellphone. Oh, mo ana Apo ko mga sir, magpanihapon. ako sada kina kong mga pusil-pusil, ari, sir. Barato ra kayo, di ka magbahay. Unsa god? Nakoy baligya, sir ba? Pusil-pusil, napugoy cellphone. Mga barato ra kini, sir. Dili ikaw. Dili lagi ko makanha dayon. Og karon ko nimo panhaon. Unya ra gabi Bali ning bayana kay dili gini siya makasabot Sir. na. Unya Sir. ra untang gabi kay Palitan ni sir, oh. Dili kalakan siya ni sir. pagilam sa kuluhan na kay na may katawag. Dili bigit ko kalakan siya ni akong mabaligya, sir. Gi. Kani siya kay gagsabot na tagmaayo. Sir, palitan na eh. Lagi mo. Mahalin din itong unahan. Napromo ra ba ko? Nanghot nan ka. Nganong dili man kakasabot kay malukan koy katawag. Nga. Oh, nan sige, magulat pala mo kung mamang kagtawag, sir. Nalaroy kapdan ka nagulat. Ay, okay rag mahapnan ko, sir. Basta kayo mahurot na muna akong baligya. Dili lagi ikaw. O lagi magjug sa ataw niya. O pero ayaw sa po lamang kung karon paniya kay maulanan ko yung gabira. Ay naman galing ni siya. Maulob ipo ko magakuan-kuan ngani tawa na kong luyo. O lagi na, I love you. Ha? I love you. Oh. Ay naman galing. Pilihan kayo ni siya. I love you. Oh. With kiss na po. Balong lagi na. I love you. Sana all. Ay naman. Pagkailang ko no diha no. Kaya na ko'y katawag. Samok-samok ni siya. Ganiyaran eh. Ato pa ka nanuroy. Sana o buang. I love you. Ay naman. Siya last na ni ha. I love you. Sana all. Sige na. Bye-bye. Sir, gaulat sa ko, sir. Kay maman, gisugo ka na akong paghulatan ha? Ay, matay, wala po kay ikaw, groy. Batay gaulat tulat ko, ari, sir. Yung mula ka, ka, sir. Ay naman. Ikaw, naikog ka na gadulo disturbo ka na na ko'y kaistorya? Ay, paliti po lamang ko, sir. O sumanin mong mga baligya di ay? Ako'y kunhari, sir. Oh, pusil-pusil, sir. Oh, matay, malanggam-langgam, iro-iring laman, sir. Ug maigo, sir. Patay lagi, sir. O yung saon man po na naka? Ipusil lagi mga langgam, iro-iring, sir. Og tawo di ay? Oh, ug matawo, jud, sir. Di jud ni kay empatar, sir. Pero, kinsa man imong pusilon, sir? Ikaw unta, kay ganihara kay kag sinamok na ka. Ilaman taning kon, sir. Pusil, sir. Nakoy kunhari, sir. Oh, cellphone, sir. Di ka magmayana, sir. iPhone, jud eh. Karon pa ko. Cellphone, unya iPhone pa jud kaayo, isoroy. Sana all. Pero original jud kani, sir. Di sa po na nimo kawata. Kawat-kawata gun aroy dako to gipunan ni sir. Na damage sa kong baka nga turo ani kay gipunan ani igno na kuno mo kawatan. Sana all. Tinuod ba po ka na cellphone na? Matay sir, tinuod ni akong baliga sir. Matay kapo jud suro-suro niya maguwat-uwat og baliga, nabuan ang kalakiha. Arin no? Palantawa ko no? Ako na to ding kaligid. Lami ka ng iPhone sir, kay mo nay kuan ron. Saan man yung sulod rin mong sir. gipanginambog ng silpa? Kanang suludan na sir, akong gibilin sa balay sir. Kay og nan og magasuri-suri kog atulison ang huldapon ko. Di mo na intulsi sa kong puhunan og. Nang karon og makauna-una kog palit ane, usa may akong kaning karton. Walay problema na sir kay og mopalit ka karon. Ako amang kuha ng cellphone sa amo. Ako pa nang iatod sa inyo Unya, nakay kaldero hana. Ay, sa pagkakaroon sir, wala pa jud koy baligyan kaldero sir. Adinha ka na sayop. Dapat gid nimo unta pilan og kaldero kay nahibalo man kang kada adlaw ni mga katahon magagamit og kaldero. Ay, mama po ko magasuri-suri og kaldero sir na kanang mga tagbalay na namadaan sila kaldero. Mamalit ra man na sila og mapista. Unya, nakay payong baligya hana. Aw, wala jud noon po koy payong baligya sir. Na, munay nakasayop nimo. Nahibalo kang daot-daot ng temporon, ang mga tawo mangita ginagpayong kay ng mga lakunon. Ah, mama po kong mamaligag payong sir. Ang nakibalo man ko nga kanang mga tao vaccinated naman. Ha? Usa pa ilabot anang payong og karang baksine lugar, gaulan og COVID. Pasagad la manan. Adili ba sir? Kanay magong mga tao rong panahona, lugos sa kinadot lag sakit kay vaccinated na. Aw hosto tood. Gahisgot man kag vaccinated, na kay baligyang baksin diha. Ay,
Pagklaro sa nimong klake sir kay kasuhan sa gobyerno anang maliit ag baksen. Sayop kay ka. Nahibalo kang importante kay ng mga boxer ron magsmagol ka oh ari kag sambuang gaagi. Dagang kaya na doon kay Malisa sa manayang kapalitan din ha. Nang, ibutang nato nga magsmagol kog baksen. Unya kay damay daking tawo nga dili magpagbaksen. Purdoy ako negosyo, may preso pa ko. Histo po tuod no kay di man gud po na pugsa